Niabot sa 1,096 ka mga pamilya sa sitio Santa Maria, Barangay Pusok, Lapu-Lapu City ang apektado sa nebong sunog. Kagahapon sa hapon, human maugdaw ang gibanabanang 450 ka mga residential structures. Samtang hinungdan sa sunog padayon pang gisubay sa Lapu-Lapu City Fire District. Siloan meron din na adunay live report. May Actually, padayon pa nga nagsaka ang gidaghanon sa mga nabiktima sa sunog sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City. As of 12 noon kaganiha, miabot na kini sa 1,252 ka mga pamilya o 6,798 ka mga individual. O posible pagayod nga musaka pa kini kay nagpadayon pa ang profiling hangtod niining mga orasa. Human sa naitabong sunog kagabi, ang basketball court ilawom sa Marcelo Fernan Bridge ang gihimong evacuation center sa mga apektadong pamilya. Apan tungod sa kadaghan sa mga apektado, nagpadaog mga personnel ang DSWD-7 aron moabag sa CSWD Lapu-Lapu City personnel sa profiling sa mga biktima. Gani hangtod kaganihang buntag, taas gihapon ang linya sa mga nagpaubos sa profiling. Usa kanila ang 30 anyos nga si Marisa Sayon, kinsa nahiagom og first degree burn sa iyang bukton. Trabahante sa MEPS 1 si Marisa ug kay night shift siya, natug siya ni adtong higayuna ug nakamata na lang siya nga ang kayo diha na sa iyang boarding house. Wala man jud kay ko din mo to gilakaw na ko gikan sa Pusok padung basak na ato ko sa akong amiga para matabangan ko nila. Mo to gidako nila sa Mactan Doctors gabi din. Nga disingan ko natambalan ko din pagkahuman mo na ni naitabo na ako paguntag mo to gidala ko nila diri basin daw matabangan ko. Human siya mapaubos sa profiling, gipaubos usab siya og check-up sa mga doktor nga gidestino sa evacuation center. Matod ni Catherine Ladaga, Humanitarian Aid Program Focal sa Lapu-Lapu City, nga makadawat og tag 15,000 pesos ang mga house owners nga hingpit nga naugdaw ang panimay, 10,000 pesos sa mga partially damaged house owners, 5,000 pesos sa sharer ug 3,000 pesos sa renter. Gisugda na usab pagproseso sa DRRMO Lapu-Lapu City ang rental subsidy alang sa mga kalipikadong house owners. Kini aron dili magpunsisok ang tanan sa mga evacuation centers. Gigamit na ang basketball court, tennis court ug volleyball court ilawom sa Marcelo Fernan Bridge isip evacuation center apan posible kining magkuwang tungod sa pagdagsa pa sa dugang mga biktima. Mangita mi og lain pa nga venue nga kung asa na mo so sila pwede mabutang. However, kani sila ang uban ani ni disclose nga nakapuyo naman sa mga relatives didto lang sila. Gipahibaw usab ni Mayor Junard Ahong Chan nga kansilado na ang Christmas party sa City Hall aron magamit ang pondo isip dugang hinabang sa mga biktima sa sunog. Dugang sa mayor, mupatuman og reblocking ang dakbayan aron masiguro nga di masubli pa ang hitabo. Ang sitio Santa Maria nalakip sa mga giilang hazard-prone area base sa gihimong pagtuon sa UP Cebu. Kay sikit-sikit ang mga panimay ug maglisod pagsulod ang mga bombero, paspas nga gilamoy sa kayo ang halos tibuok sitio Santa Maria. Maglisod naman tag reblocking sa existing kay naa naman sila diha no maglisod ta. So karon niining nahitabo gusto gud ni Mayor Ahong nga dili sila makabalik og dili muhimo og reblocking. Sa Banambana sa Lapu-Lapu City Fire District moabot sa 450 ka mga residential structures ang gilamoy sa kayo samtang nakaangkon usab og danyos nunot sa aso ug kainit sa kayo ang Pusok Elementary School ug ang usa ka mall sa dapit. Nagbilin kini og moabot sa 3,150,000 pesos nga danyos. Sa ikaduhang andana sa boarding house nga gipanag-iya ni Jenny Albos, gikatahong nagsugod ang kayo. So pumiingon ko nga appliances unya wala ko'y nakita. Kay dili man to alauna magutumam. Ya, alauna kapin unya. Ting trabaho ba? Sirado po ang mga kwarto. Unya wala ko'y nakita gawa sa kayo. Ang tanan nga namong nakita dito nga pwedeng makapakayo among gikolekta. All ignition source amo tong isend sa laboratory ipa-confirm na mo. Pag unsay ma-confirm dito, i-try na mo recreate. Samtang
karon lang yung hapon lan gipaubos na sa state of calamity ang sitio Santa Maria, Barangay Pusok. Kini aron magamit ang Quick Response Fund nunod sa kadaghan sa mga nabiktima sa sunog. Samtang may pipila na usab ka mga LGUs ang misaad nga muhatag og hinabang ngadto sa mga nabiktima sa sunog kini naglakip sa Talisay City ug sa Daan Bantayan. Ug may pipila na usab ka mga NGOs ang mipadangat sa ilahang hinabang. Padayon gihapon nga nanawagan ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ngadto sa adunay mga malumuog kasing-kasing nga atong tabangan ang kadtong mga nabiktima sa sunog sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Labing gikinahanglan ang mga tubig mainom, hygiene kits ug uban pa. Mamahimo ra kining ipaagi sa CSWD Lapu-Lapu City. Lan? Okay, daghang salamat, Loan Merondina.